What's up mga kaputot? Are ang atong bag-o karong video. Salamat ako sa inyo sa pagsuporta sa akong channel o atong mga ka-subscriber o ka-viewers. Thank you sa inyo. Tara! Gawa tayo ng stick. Stick. Ano muna, ingon ko nga, duha lang ka po. Ijig ko nga. Halope. Itulo niya. Manami na na. Samlek. Din. Okay lang. Ulang na no? Gani. Salamat. Wala ka nag-record. Amo ni to na itong igisa dahil para nanam. Kaya, ano. Ano ka, usura. Usurahan. Sigaro mata. Ako may gitulog. Ah! Ah! Abaya. Ah! Pilahan pag nakapula, dayawan bagit ka mo. Bata ganin Jeffrey gabi ko ng pulaw. Oh. Gapula gabi eh. Gabi wala. Pagka una ninyong lakad, gapulaw pag ito. Pulaw ganin mo, no, yawan lang ko na. Dito lang. Pezin, gani sa muna nga. Pag alas 2 na natulog, ma. Yeah, magpula-pula po dai. Ako gapulaw eh. Sige, ako matulog. Pagka-adlaw tulog ko, ipinbantay. Alas 2 yung tulog. Grabe na makulang naman. Oo. Isang street ito maghaguro kabulan isa. Bulas. Street pula-pula niya. Ako yan ako. Uy, halin, gano'n di ka magpangaruskus, dayan. May sahog na karon. No, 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 no. Isi man Nasulog lang? Ha? Magtulog na karon kay Dugay. Kuman to? May gapanhay dahil din hadiya? Ah. Makin naman. Depende siguro sa ako. Depende sa mga patahe. Carrots. Carrots. Siguro kaya po yung mga. Tulog niya na. Sila po kayo bukaw. Kaya gana magtulog. Ano ba? Nanay, Ang kaya may bukaw. cream. Oo eh. Butter. Ininom mo ba sa cellphone mo? Ano sa amin yung yun dere? Buti, may ano man. Katong gadala dere, ang bayan ng kusapon. Pisa niya lang po kung ano, before ang immunize. May Jesus sila. Pero nabala ko may police nga adlaw. Puntahan na lang ko sa schedule dere. Kay gato ka na siya dere. Sabi ko ng giman. Nang giman? Kasi, kuhan, masarap ni dai, masarap. And you wow! Kay ang ano yan yung kanin
ikon sa Limere pa kami, yung balikan ni mga Cheese stick. 12, ano membre. Tapos kuanan mo dahil mag-premium ka, kuanan mo nga wala. Taong kanila, eh? Oh. Dai. Naman sa record. Amo nang tanin ng akon ka ay sanag. Ang card namin. Sanag ang akon niya. Narin ang galon ni mga daan. Imo dulom. Inabalaan ko man ni sa Limere nga, wala pa siya pala na-inject sa ano, sa ano to galing nga. Ba? Oo, DPT. Ah, DPT. Inabalaan ko Tawag. daan nga, wala pa siya Na, na-BCG. te. Para pa yan. Wala akong Hindi, paano ito na ba? Ha? DPT lang ilang ang ma-inject sila. Di ba si mga diri may kuha sa biya? Wala na guro, dito mo na sa tapos na. Kinakayo. Nag-ipar? Isa ko? Sponsor mo. Kung paliwat ba kayo? Kagkas na iba na mo sa ingat kina. Ang iyang mga tinago, iyang mga tinago. At hinako na basura pa tayo. No, ba, Santoy? Napuslan na sa magulang. Hinako na ko yan. Ipangatag niya. Kaya mo kaya kung paliwa. Yan eh. Iyang mga tinago sa una, iyang ipangugay usabi. Na. Ano na mo yan? Ito lang nila. Ano itong pakpak na nga lang kaan man. Tulog na? Dali-dali na tayo pumubo ng tulog pa. May bata nga gamay. Doble na lang, tulog lang din man. Makalit-kalit. Pero ko sana maglaba ko. Sige, laba ko. Sige, habol ko. Kaya ang nakigo sa doyan. Tapos magkahit. Pagkalam na sa hotel. Sige, naglaba. Sige, napagabo ko. Sa may pertahan rin lang yung mga. Gani. Kaya rin, kanito dahil supermarket ng straw. Sa dire po ka. Kay wala pa ni duyan. Wala pa ni nako na ano nga duyan. Dili ko paglabat yaw. Dili ko ganang pang sabon. Oo, Ginabanlawan ko, magabot sa santo yung kahapon. Tapos ginabrihan ko lang na. Ay, ano ra dyan ay man? Tapos, hindi na karoon na. Ano na oras, te? Wala ba las 4? Las 3:30. Ligo na to ng mading. Ano mo Wala na? Dahil kinatulog Kulang pa pa. yung mga itoy. Okay, O sobra dito 30 ko nakabilog. Sobra ko lang pa. Damo pa dagat. Muka. Ay, damo pa dai. Damo pa dito ay. Ano nga ka? Magi. Kaya? Obi. Singalan ni kan ka? Ay, no, basang yun is bago. Tuga.
paggawa sa Ipatalikod. Ano mo lutuan si Kineng? Ipatalikod. Ano? Rito. Sa ano dahil? Isang bihon. Ano kala? Matioy! Matioy! Na! Marami kay Kadong? Talikod na sila na. So, kapan na ba sa mga tabuag piyo ka? bilis tumakbo. Sok-sok na siya. Sop sa? Sok ka mo. Buhay daw. Buhay to. Buhay to. Apa luto? Dugay pra 60 minutes or 80 minutes? 1 hour paking na. 1 hour and 80 minutes. 1 hour and 20 minutes. Wow! Ikaw ba, te? Ingapot siya dahil. Ikaw ba? Ingapot siya. Ako isa lang pa na lagi. Sabi kayo. Diniramat pa ng cake. Kayo. Doon habok may kiki pa dungaga man dito Pedro ka ni. Asakta day ko na. Harina. Nahabok siya man. Kaya mo ginawa, boss? Kita ko na ko tong kwan 1 and 3/4 naman cup. Ay basi makulang lahaw kundi sakto na ba. Ito si ano. May ikaw kas kutsilyo ha. Ay. Naman lang gid. Ito si Matiyoy. Matiyo magkadali. Maglaka. Parang ka daw. Nanggam ka daw. Niida ka daw ha. Nandiyo sa kalugan. Santoy. Balag halog na siya. Halog ba? Isa lang ka ng iko na. Ibang gamit mo ni sunod na tulo-to. Sige tulo-to. Dami mo naman na. Mahalas repulyo oy. Ay, maripulyo. Pila dito? Sisinta, pinggamaya. 30 na nila. Mahal kayo. Itriya mo kay siguro makaya may condense nga. Ako nga, ubi condense dira sa itriya o sa may itriya sa supermart. Sa Valeria, di Gamayra. Bakal kayo. Dalit kayo mga boss. Wala dito condense sa gamay. Inday.
Damo lagi. Nga niya, bilang 25 sobra di ba 30 guro na. Depende mo sila kisa. Naman na yung alan. Ayang... May butang mo kisa 25, may alam sobra. Mga 30. Oh, gamay na lang ganin niyo. May pila lang na kabila. Na, damo pa dahi. Damo pa oh. Nag-COVID ang uban nga slice na ako. Tungaon na lang na. Ha? Ang cheese, tungaon. Tungaon, pagin na ito, eh. Mau ka na. Serte lang na yung maka. Baho, baho. Ni maho. Sobra pinayam ayo. Tayo na. Finish na, finish. Yay. Video, ya, liyo ko kukuha sa video ni Luna yan. Liyo ko butang sunod yan. Ano mo muna mga programa man? Mag-equal mo na inday. Swerte rin makakaw sa gamay ron nga cheese. Kaya nato na pinang isa kay nugon kayo. Ay, naku ni mo doon. Wala tulog dai. Wala ginom. Siga ko mata. Tulog ro gabi may na. Sige lang para ano niya. Karon natulog ni. Pumaglutan niya. Tulog na. Inanggok ay na. Pukaon, di karon. Pukaon, di karon. Basta ka tulog-tulog karon ha. Pukaon, di karon. Ano mo chong? Chong! Chong. Chong! Chong! Higdaan na diba? Higdaan na sila ng may kuwan. Dire lang siguro sunod higday. Higdaan Mag ako may itulog mo doon. Cheese stick. Kabalo ka mo bakal og sibuyas at taba. Bombay day. Sibuyas. Sibuyas. Alam niyo kung kabakal. Ala na ako siguro ka na naman kuwan. Pwede na ako sa butay. Ano ba bombay yan? Hindi. No, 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 no. Ano sa yung ligisa. Matching. Machoy! Pistaid. Machoy! Isa na lang, last na lang mga photo. Paano yung ano dahil? Bibiro ni Dodo may katong butas bihon. Ano mas bihon ba? Swerte sa last mga swerte makuha ni kay piti kadak ani. Damo. Nod. Wala na dayo ang among lag finish. Tapos na gid. Eddie wow! Ang pangga. Pero, pwede pa rin. Wala. Kain. Tinang cheese ka. Ah, cheese ka. Ubus na lang na. Iubos na. Hindi gamitan na. Kuha na tayo. Ay! Luto na gid. Alas na ito na natin. Obi kick. Obi kick. Pa.
Sa ano dai bihon dai? Butter lang lang para Butter lang yung niya. Hit makaya. Di na ano pe. Amos. Ala, pinay sa day. Sira inday. Ang buwan ngara pagoro, ngara yan. Sana pa tada no. Wow, luto na. Ubi cake. Gisa ng aus. Buttercup lang ang gigisa sa aus. Next, ano dason? Ang dason gisahon. Sardinas lang kay pobre. Bahalag pobre basta basta Wala Bombay kayo nakabakal. maayo na pagkaluto. Wow! Iluto nga ginisaya. Basta na. Okay, lunod. Tinapa. Amo ni sagol sa among niluto sa bihon. Tinapa. Paganta sa amin. Tama na. At least ito. Bebe, sige pa. Urot ah. Kana. Tubo na lang. Next. Tulang sila. Karan. A few moments later. Dahil may naman sige lang. Dala mo na. Sinigang na buta. Ano noon? Ano naman di sarap mo. Hello. Makatapit. Busog ta na. Taga na ya. Buto na ya. Daghan ko sini biktima daghan ang kaan. Manog luto. Mga kusinira. Do ka kusinira, kay isa ka manog video. Si kaputot. Ay, may bitchin you. Kapit sila na. Nanang dili parat day. Tilawan. Nami day siya. Nanang kayo ga. Amo ni nga luto nga bihon. Dili tabang. Hindi kasing gamay. Nga ang butter ang gigisa sa aus. Ayos ni pagkaluto. Mga kaputot. Kitim suruh. Ngagi gamay. Gamay lang asin, gamay lang. Kaya lang kasi na. Ano? Para di mag-arat ang niluto. Ang luwag. Ano ka naman tayo na nabukay naman eh. Ang naram eh. Ari na ang panakot. Nga sari-sari.
sibuyas ito ka. Paano sa doon? Ano sa akin? Kasi yung ano, kalahati yung ganyan. Lutuin yung mga ano. Buksan. Wow. Okay, konting apal. Oh, isa ka sukob. Okay, tama na. Tapos ang kuan. Ari na ang bihon. Ilunod na. Ari. Nah. Dala makaligad na. Ano dito mong dala ligad? Mayanap. Baka may dahil sibuyas. Mayanap kan ba? Gabon. Ay, kasi dito kulog mo. Oh. Wow, luto. Wow, luto na. Ha? And you wow. Bihon. Amo ni tani atong ano ante. Ha? Ay, gamay raman nila. Hindi raman sa kini mo. Sabi. Papakan sa ano. Yan. Mo ni ang niluto namo karon. Kapubi na eh. Ubi cake kag bihon.